This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsuon mayong buntag kaninyong tanan. Aniya na sab si Pastor Ginny Limbag magig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Dito yung kinipagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tamas sayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan og happy Hearts Day, no? So salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo. So mayong buntag sa atong maaptik og enthusiastic og very concerned our chairman of North Gospel Team, Pastor Sam Unahon. O bano sab siyang kapikas kinabuhi ug ingumsab silang bunga sa pagminahalay. Good morning kanyang tanan dia, Pastor Sam. Good morning usab sa atong mga kaigsunan kay graan nga nagapamati diha sa Kibwa. O bano sab sa ilang alagad sa Ginoo, Pastor Jisram. Good morning kaniyong tanan. Dugay na ito nabot ang greatest diya. Good morning usab diya sa Kawayan Asayawan in Pasugong ila Pastor Pruden Dante uban sa mga Kristiyano diya. Good morning kaniyong tanan diya, Pastor. Good morning usab sa ila ni Sister Aning Miranda. Uban siyang mama nga si Sister Miling Dumya diya sa Purok City, Kilaog, Sumilao, Bukidnon. Good morning usab sa taga Sumilao, tanan mati diya. Good morning kaniyong tanan. Labi rin sa mga Kristiyano diya Sumilao Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo madasigon malipayan kig-uban kaniyo, Pastor Rooney Gumban. Now, good morning kanimo diya, Pastor. Good morning usab sa ato maigsuonag kay galaan nga nagapamati diya sa Patulangan. Ila ni Brad Bobby Halasan. Good morning kanimo diya, Brad Bob. Uban sa kapikas kerboy Sister Jeneline ug ingumsab silang bunga sa pagminalay. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Kisulon. Tanan na materya, good morning kaninyong tanan. Uban sa mga Kristiyano des Kisulon o kang Pastor Mitan ngaylang alagad si Ginoo diya. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga San Vicente. Tanan mata San Vicente, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa San Vicente, Jasper Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So good morning usab sa atong mga kaigsoon nga kigalaan na mati diha sa gitawag siya og Maluko. Tanan na mati diha. Good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diha sa Fellowship Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Uban siya alagad sa Ginoo diha madasigon malipayan kig-uban kaniyo, Pastor Jipuni Compuesto. Uban siya kapikas kinabuhi. Og tanan usab nga naa sa ilang panimalay karon. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab kang ang Bradan Garcia. Uban siyang mga kabataan, uban siyang kapikas kinabuhi ug siyang mama ug papa ug siyang ugangan. Good morning kaninyong tanan. No? Bradan, good morning. Good morning usab sa atong magsunag kigalaan namate din na sa Dalirig. Good morning kaninyong tanan. Higala kong maigsoon, no? Kang Nanay Sia sa mga Sias family, yung Pukas family, Neres family, Salvador's family. Good morning kaniyong tanan. Higala kumigsoon diha sa Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning usab diha, no? Ila Pastor Cyrus. Good morning kaniyong tanan diha, Pastor. No? Salamat sa Ginoo og dalagin Ginoo uban sa mga Kristiyano diha. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab diya sa Mangima ug sa Sigsag katuningon Pader nindot kay imong programa. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Lingion, tanan matas Lingion. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyano diya sa Lingion Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Ebenezer diya sa Lingion, Ebenezer Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Ban sa alagad sa Ginoo bisan luyo sa Kabatanon. Balihon, no? Luyo sa Pagidaron. Madasigon malipayan nagig-uban kaniyo da, Reverend Tinoy Unahon. No? Bansab sa mga kauban sa kausam nga alagad sa Ginoo, Pastor Jason. Bansab kapikas kinabuhi, o sa Pastor Dennis Tanaman, uban ka mga Malayla. Uban sab sa ilang bungas pagminalay. Good morning kanang tanan, dagan mga alagad sa Ginoo diha, no?
Na nato may isa-isa. Good morning sa mga Lumpons family, sa Banas family, Unahons family, Dias Purok 5. Og Dangops family. Good morning kang Brad Ili Unahon, uban sa kang Atilen. Good morning kanyo da, no? Kang Kagawad Larry Unahon, good morning kanyo dia Kagawad ug kang Kapitan Bambi. Good morning, no? Salamat sa Ginoo og dalaygon Ginoo. Good morning usab ila ni Dr. Gayos Lastimosa, uban usab kang Ma'am Liling. O yung usab sa tanan nga na silang panimalay karon, good morning kaninyong tanan. Higala kong maigsoon, no? So, good morning usab sa taga Manolo, tanan Matis Manolo, good morning kay tanan, labi na sa mga Kristiyano des Manolo Fundamental Baptist Church, good morning kaniyong tanan. Rose of Sharon Fundamental Baptist Church, good morning. Ubad sa alagad sa Ginoo diha. Madasigon malipayan nagikuban kaniyo Pastor Mike Unahon, Ma'am Susi. Okay, umsab, good morning kang Brad Didin Unahon. Uban sa kapikas kinaboy Ma'am Putsik, ingum usab kang Brad Undoy Salabsab. Okay, umsab kang Ma'am Joanna. No? Good morning sa usa sa missionary diya sa Rose of Sharon, Pastor Noy Pinalas. Ma'am Nining, yang kapikas kinabuhi og umsab silang bungas pagminalay nga si Jumjum ug si Daphne. Good morning kayong tanan, no? Good morning usab sa taga Taguluan, nagmonitor sa FB hila ni Brad Ray Sobraden. Uban ka Sister Susan, no? Uban sa mga kabataan. Good morning. Good morning usab, diagyapon sa Tagaluan kang Susan o kang Junior. Uban sa ilang mga bata nga si Kring Kring, si Kim o si Longlong. Good morning kanyang tanan diya, no? Salamat Ginoo og dalaygon Ginoo. Good morning usab kang Dodong Rolando Elek. Uban sa iyang kapikas ganabi, Che. Og usab sa ilang bungas pagminalay nga si Sian o si Siyay. Good morning kaninyong tanan, no? So dagan pa. Oga, good morning tanan gyud nga bisan wala na ko mga lino nga nagmonitor mo sa FB. Good morning kanyo tanan. Diya sa Mahan PH. Katong ang galing mo pastor o sugad bidaglure niya na. Good morning kanimo dia Brad. Salamat sa imong komentaryo. Oga, good morning usab sa atong mga kaigsoon nagkiglaan sa Brothers Club Incorporated. Diya sa Misamis Oriental. Now din na ko mo na may isa-isa kay daghan kayo. Good morning usab sa taga Kuwait ina ni Sister Marisa. Good morning kanimo dia Sister Marisa. Sister Maris, good morning. Oga, salamat sa Ginoo og dalaygon kining tanan gyud nga nagmonitor sa FB ug sa YouTube channel nga diin kita gigamit sa Ginoo. Good morning kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So karon sa magpadayon kita sa pagpamalan sa gitawag siya og greetings, yatag na itong panahon sa mensahe sa awit, ay sa bayra din na to. Good morning sa taga Malitbog nga nagmonitor sa FB, sa YouTube, o sa radio program yun, kining radio natin kusog man diha, no? Good morning kanyong tanan diha. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Good morning ka Pastor Dalheng, uban sa iyang kapikas kinabuhi. Good morning kanimo diha Pastor Ma'am. Good morning. Sa mga Mabalios family diha sa Malitbog, good morning. Good morning usab sa Mabalios family gyapon. Brad Elmer Mabalyo, uban kang Sister Melody. Kabigas sa dalaga pa. Unya karon na kuha na sa Mabalyo. Good morning usab kang Brad Ibrahim. No, salamat sa atong sharing diya sa FB. Uga dalay gyud Ginoo kakalipay sad ko. So good morning kanimo diya Brad Ibrahim, no? Uga sorry usahay din na nako makuan ang imuhang tawag tungod sa kabisi. Timingan nga nagtuon ko niya dayon namisita sad sa mga Kristohanon. So good morning dito sa atong mga kaigsoon na kagalaan nga good morning diya sa Cebu City ila ni Nimpa Baplor, no? O kag Pastor Baplor diya sa Cebu City. Good morning kanimo diya Pastor. Salamat sa Ginoo kay nagkaigala ta diya sa FB. So good morning usab sa atong mga kaigsoon na kagalaan nga nagapamati diyan sa Purok 6, sila ni Nang Remy Magamay, ban sa mga kabataan. O yung sa
Brad Billy Harawla, uban sa kapikas kinabuhi, Sister Tata. Good morning usab sa mga Surilas family, no? Ila Sister Ruli o kang Brad Henry. Good morning kanyo diyan, no? Good morning sa mga gitawag siya og Ukabs family. Ila ni Sister Mapol uban siya mga ginikanan. Good morning kanyo diyan, no? Good morning usab sa ila ni Nanay Karing Daigdigan. Nay, good morning. Uban sa mga kabataan, Sister Joy. Uban sa kapikas kinabuhi, Brad Julius. Uban sa sila bungas pagpinalay nga si Julie. Happy Hearts Day kanyang tanan. Now, good morning kang Sister Grace. Uban sa kang Brad Jerry. Uban sa ilang bungas pagpinalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning usab kang Ma'am Gina. Uban sa ang kapikas kinabuhi, Brad Archie. O ingam sab silang bungas pagpinalay nga si EG ug si Alia. Good morning kayong tanan, no? Good morning ka Sister Joanne. Uban usab kang Brad Juni. Uban sa siya hang ilang bungas pagpinalay. Good morning usab kang Sister May. Uban usab kang Brad Jerry. Uban usab kang Bunbon. Good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, God and like yun ang Ginoo. Og tanan nga wala na kumanganling nga nagmonitor. Good morning kaninyong tanan. Good morning daton sa Ulays family. Di SPCH to. Good morning. Good morning ka Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning. Og kagagawad Tingol. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan namati karon, no? Ato ta sa mga paybalo nga diin ang atong North Gospel Team walay tigom atong Enero o bisan man karong gitawag siya og Marso, pero giawhag ang tanan nga diin padala sa atong mga ayuda, no, gikan sa General Fund, Mission o radio program. Ug bisan man ang atong mga limin usab, no? Gihangyo ang atong malumong kasing-kasing. Maganda-mandam na ta para sa March. O katong wala pa makahatag sa Enero, maghahatag na ta, no? So muna higala ko og mga igsoon. So karon higala ko og mga igsoon. Adto ta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of higala ko mga igsoon. Ephesians chapter 5 verse 22 and 33. Excuse. Episo kapitulo 5 versikulo 22 padong sa 33. Ato kaning tuon higala ko og mga igsoon ug ato ning basahon, no? Ingon sa pulong sa Dios, Ephesians chapter 5 verse 22 to 33. Ephesians chapter 5 verse 22 up to 33. Ingon sa pulong sa Ginoo, ato ni pagbasahon higala og mga igsoon. Kamong mga asawa kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong ingon sa inyong mga bana, ingon sa inyong kaugalingon sa mga bana, sama ngadto sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, sama usab nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Siya mao ang nagluwas, siya mao ang manuluwas sa lawas. Sama nga ang iglesia magmasinugtanon, magpasakop kang Kristo ingon usab niana ang mga asawa kinahanglan magpasakop sa nga masinugtanon sa ilang mga bana sa tanan paagi. Kamong mga bana, higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong mga asawa, sama nga si Kristo na higugma sa iglesia.
O gitugyan niya ang iyang kaugalingon alang kaniya, aron iyang balaanon siya og mahinlo na niya siya pinaagi sa paghugas kaniya sa tubig pinaagi sa pulong, aron sa iyang atubangan ang mga iglesia ikahalad diha sa iyang katahom sa walay buling, kunot o bisan unsa niini, aron siya mahimong balaan ug dili masaway. Sa ingon usab niya na ang mga bana kinahanglan nga maghigugma sa ilang kaugalingon asawa, ingon nga ang ilang kaugalingon ingon sa ilang kaugalingong lawas. Higugmaa ang lawas ang nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon, kay wala gayoy tao nga nagdumot sa iyang kaugalingon lawas, kundili magpakaon hinuon niini ug mag-amuma kini sama sa gibuhat ni Kristo alang sa iglesia. Kay bahin man kita sa lawas tungod niining maong hinungdan, ang lalaki mubiya sa iyahang amahan o inahan o may usa siya sa iyahang asawa o silang duruha mahimong usa kaunod. Kini usa ka dakong misteryo, apan ako nagsulti may tungod kang Kristo sa iglesia, hinuon alang sa matag usa ka lalaki diha kaninyo, kinahanglan maghigugma gayod sa inyong asawa sama sa inyong kaugalingon, o ang asawa kinahanglan magtahod sa iyang bana. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, ug atong sugundahan po din sa size. Mga anak, magmasinugtanon kamo sa inyong ginikanan. Ingon nga ang inyong mga kinahanglan ginikanan og inyong diha sa Ginoo, kay kini mahoy matarong. So salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo, mag-pray sa ta. Dalay ko ng labing kamahana ng mga Diyos, amahana mo nga langit nun, Diyos namo nga balaan, Ginoo salamat sa kagayunan nga diin kami makapamalandong na usab sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong, ug palihog gihatag ang pinasay nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mga tagluna sa kaniukan sa matag-usa namo kasing-kasing. Ug labaw sa tanan, kaming tanan nga nagapamati, tagaay kami kaalam, aron masabtan namo sa labing mo sa imong pulong, magtulod ni namo nga more kaming magbalipayon, magmadasigon sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Ug katong wala pay kasiguruhan diha kanimo Ginoo, himuha Ginoo nga makabaton usab sila kasiguruhan, aron makabaton sila sa kalipay nga among naangkon, nga adunay kasiguruhan nga diha gid kami sa imong gingharian paingon. Samo pagpadayon karon ikaw magapanalayan ka namo ug makiguban ka namo. Ug bisan sa dayto Ginoo kun daw galing adunay balatian nga adunay problema suliran sa kinabuhi, og mga balatian ikaw gyud magaayog Ginoo og magawagtang sa mga problema suliran sa kinabuhi. Samo pagpadayon karon sa pagtuon sa imong pulong, magapanalangin ikaw sa imong pulong nga mulanog sa kahanginan, aron dili mo sayang mo balik sa imong presensya. Gitugyan mo giampo o gihangyo pasalamatan tanan di lamang kanimo Ginoo paglaman sa Kristo nga amo mululuwas. Amen. Og mag-recite sad ta og duha ka verse sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8, kay ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma nga ni kanato nga samtang makasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Sa John 3:16 ang heart of the Bible, kay gigugma gayod sa Dios pag-ayo ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron tanang mutuo kaniya dili malaglag kundili
makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan. Oga salamat gayod sa Ginoo dalahi gyud ang Ginoo nihana, no? So, higala ko og mga igsoon, sa atong ginabasa o sa atong ginarasayt, naghisgot sa gitawag siya gugma. Higala og mga igsoon, karon nga adlaw, mao ang gitawag siya uga paghinumdom sa managhinigugma ay. Gitawag na siya Heart's Day. No? Dili na to sundon tong atong una nga si Romeo ug si Juliet. Kaya nga naman, gahikog mo to sila. Ang atong gasundon, mao ang gugma sa Dios. Nga nahigugma siya kanato, higala ko og mga igsoon, nga walay kondisyon, unconditional. So kung natog yung tan-awon, pag ayaw higala ko og mga igsoon, labihan gyud kadako ang gugmas Ginoo para kanato. Oga, ang author sa gugma, mao gayud ang Dios. Dili sa Romeo ug Juliet. Nahigugma lang to sila kay ang Dios mao man ang author sa gugma. Pero nasayop sa paggamit kay nang gihikog man silang tanan. So di na mao. Ang gugma mapinubsanon, ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon. So muna igala ko og maigsoon, ang Dios nagkaluoy kanato bisan luyo sa atong pagkamakasasala. Iya tang gipakamatyan. Busa na atong gi-recite kanina sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8 kay ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma niya nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Mao kana higala ko og mga igsoon, no? Nga tungod niya na nga dakong kaluoy sa Dios, gihangyo kita gani ni Apostol Pablo nga magtugyan sa lawas nga buhi ingon nga balaan og makapahimuot sa Dios. Mo na itong ipumalandungan na itong miyagi. Ha? So, igala kumigsoon, gikaluyan ta sa Dios. Og iya tang gigugma sa walay pagtanaw, kinsa kita. Og gisabutan niya. Kaya ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma, higala kumigsoon, mapailobon. So din sa balaan kasulatan, nga itong ginabasa sa pag-una, nga nagahisgot, higala kung maigsoon, sa mga bana, nga rin ilang higugmaon pag-ayo ang ilang asawa. Mahigala kung maigsoon, hinaot nga mauna ang atong buluhaton ingon nga mga bana. Kaysa sinugdan lagi, nagmingaw si Adan, nakita si Ginoo nga di gyud malipayon ang usa ka lalaki kung walay babae nga iyang kauban. So sa natulog si Adan, gikuhaan sa Ginoo sa walang gusok. Sa gusok si Adan. O gitabunan, sumala sa pulong si Ginoo. Sa Genesis Kapitulo, gitawag siya og Kapitulo 2. Na kundi ko masayap, murag sa 27. Nga gingon din nga gikuha ang gusok o gihimong babae sa pagmata ni Adan, aduna nay babae nga iyang kauban sa kinabuhi. Nga iyang mahalon og pangkaon. Sumuna nga gitawag siya og kalampusan sa usa ka lalaki, adunay babae nga nagpahipi. No? So igala og mga igsoon, ang responsibilidad sa bana mao ang paghigugma sa gitawag siya og asawa. Ingon nga si Kristo, sumala sa atong gibasa, si Kristo nahigugma kanato. Kaysa pagkatinuod lang kita nga mga kanakan sa Dios, kita nga mga Kristohanon, kita ang pangasaunon sa Dios o gipaampingan kita pag-ayo sa Dios. Ang buti pa sa buti gala kumigsoon, kuhaon kita niya
Unya makiguban kaniya hangtod sa hangtod. Ang mga iya sa Ginoo. Iya na baka sa Ginoo higala kumigsoon tungod sa gugma sa Dios nga imong gituhuan. Kung wala pa tuuis kinasing-kasing ang gipasundayag niyang gugma nga ni kanato nga bisan luyo sa atong pagkamasalaypon, luyo sa atong pagkamakasasala si Kristo nagpakamatay alang kanato. Og salamat sa Ginoo og dalay gyud kita Ginoo. No? So muna igala ko og mga igsoon. Salamat Sister Maris kay bisan luyo sa kagabion diya sa Kuwait nagwatching ka karon. Dalay gyud ang Ginoo, no? So ingon niya may gabi di pastor kay gabi pa man dito sa ila ug may buntag diri sa ato. So muna igala ko og mga igsoon, no? Dalay gyud ang Ginoo nga maayo gyud siya sa atong kinabuhi higala ko og mga igsoon. Oga tungod sa iyang pagkamaayo bisan kita makasasala gigugma sa Dios kay iyang gugma nga ni kanato gitawag siya unconditional. Wala ta ni gugma kay gwapo ta, wala ta gugma kay gwapa ta, wala ta gugma niya kay buutan ta, kundi gihigugma gyud ta bisan unsa nga klase kalidad kitang tao sa kalibutan. O bisan unsa nga atong batasan I mean. O unsa atong pagkadagwaya. Gimahal o gipangga kita sa Dios. Ug mao nang pagmahal sa Ginoo nga ni kanato nga ingon nga siya ang ulo sa iglesia, iya tang gipangga o gimahal. Magisgot ita ang iglesia igala komisyon mga tao nga ginaluwas sa Dios. Mga tao nga gikuha gikan sa yanang sa sala. Gihinluan siyang hamili nga dugo mo ng iglesia, called out. Gikuha gikan sa yanang sa sala. O giugasan sa iyang hamili nga dugo ug mao nay tinuod nga iglesia igala kung iso. Nahinluan sa iyang hamili nga dugo. Ug ang tinuod nga iglesia makasiguro langit paingon. Mo na igala ko og mga igsoon, giulagway nga ingon nga kita nga mga pangasaunon sa Dios kinahanglan mo submit diha kang Kristo. Muna nga ito'y pamalandungan karon bahin sa gitawag sa gugma. O tungod sa gugma, adunay naghinigugmay. Muna nga itong giunag pamalandong ang gitawag siya uga. Higala kong migsoon, ang sahid sa bana. Ngayon sa pulong sa Ginoo, higugmaa, mga bana, higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa. Sa mga si Kristo na higugma sa iyang pangasaunon. Naigugma ka nato. Higala og mga igsoon. Dili ba ka ha? Ingon lang ko ka, maayo rata. Kung nangulitaw pa. Sa nangulitaw pa, mapandol ang asawa. Ang gitawag siya hinigugma, kuhaon gyud ang bato. Oga, muingon, ikaw yung batuha, ikaw yung hinungdan. Nga diin, pandol ang akong hinigugma. Unya, grabing communication. Pero may good istorya, bisan hangtod nagbuntag na. Wala gid batiag katugon kay grabe gid ang gugma. Pero igala kumigsoon usay subok pamalandungon. Pag naanay anak, pag mapandol, ingon pa nila sa uban ra pud na. No? Maingon dayon, pero ingon nga ikaw gyud hinungdan nga na pandol ang akong hinigugma. Kay uyab pa man o kana ninguha pa. Kung sa diyang gisugot na, unya dayon nagka-minyuay na, nausab na. Muingo na nga, pagkapandol labi nagdalag bata, ikaw gyud karon magtumba lang katungod sa imong kadanghag. Maunsa ng bata, bantay ka lang karon tiwasan tagig ka. O dili na mao. Ingon sa pulos Ginoo mga banay gugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa. Sa mga si Kristo na igugma kanato ug ang gugma sa Ginoo dili kondisyonal. Kitang tao kondisyonal, may gugma lang ta kay gwapa na siya, may gugma lang ta kay gwapo na siya. Vice versa man. Kung ikaw naminaw, babae, mingon gid ka, gwapo ka siya, gugmaon ako na. No? O kita pong lalaki, mingon po, ay, gwapa ka sa nga tanan, higugmaon ako na.
Conditional. No? Hinaot nga may gugmata sama kang Christ Jesus. Nga dili lang kay maayo lang sa bag-upa. Kanang gugma nga bisan unsa pay dangatan higugmaon ko gyud ikaw. Mo na igala ko migso. Excuse. Usahay subo pamalandungon mga Kristohanon. Dunay mga tao nga diin o mga katawan nga naminaw karon. Maayo lang mahigugma sa naninguha pa. Apan kun gitawag siya og nagka-perfume na yung taon sa ihi kay resulta nga nibunga ang pagminahalay higala ko og mga igsoon. Ang kahitabo dili na kaayo bali-balihon kay lahi na ang kahumot. Pero dumdumi nga ang perfume nga yung perfume sa gitawag siya ga resulta sa inyong pagminahalay. Higala ko migsoon hinaot nga sa madunggan nato ang pulong sa Ginoo nga ato nga ginabat-bat karon. Ma-change na ining 2021 ang atong pagtagad sa atong kapikas kinabuhi nga mao nga atong mga asawa. Mingon kog mga tungod kay daghan man tang mga lalaki. O tungod kay gihigugma nato ang atong asawa higala ko og mga igsoon. Abi ni higala ko migsoon. Nguyila kani akong misis. Ako gid sa paggangon kay maluoy gid ko sa iya. Ikaw ba basin baingon ikaw nga marisi? No? Higala og maigsoon dumdumi nga sa imong pagpaninguha sa imong kapikas kinabuhi halos hilis ng imong lapalapas sapatos ug balik-balik aron lang sugton. Unya sa pagsugot na gani nagkaminyuay na kay nisugot man lagi. Higala ko og maigsoon lahi ka istoryahon. Hinaot unta nga bisan minyo na ang matamis nga panagnistoryahay pag minahalay magmintin kini higala kung maigsoon. Kaya kung baga sa tubo ba, dito ka nagsugod og pangos sa tumoy nga tabang pa. Ug hangton na sa anag kadugay ni mugkaon sa tubo kay dito maka nagsugod og pangos sa tumoy nga tabang nag-anam nagkanindot imbes nagtigulang na. Higala kong migsoon. Imbis nanas dool sa gitawag siya gamot. Grabe na kay kanindot, kay grabe na kay katamis. Ang tubo, diha man ang grabe tamis. Hinaot nga dili ta moingon nga pag nanay asawa, ayo da, samok-samok lang. Abi nimo vice versa ni, babae o lalaki, asawa o bana. Pag nanaga ni anak, resulta man sa inyong pagminahalay, ayaw ninyo pasagdi ang usak-usa. It's good man nga atong ginang atimanon ang atong anak, resulta sa atong resulta sa atong pagminahalay sa asawa o bana. Pero ay pag-ingon nga hilas-hilas lang ka na bata. Ipakita sa bata nga diin nagminahalay kamo. Kay mo na makopya sa bata. Dili kay ang makita ang pagkawalay pagtagad sa usag-usa. O mingon, atimanay mong kagalingon kana ko'y bata nga ginatiman. No. Atiman mo mong bata, atimanon ninsad ninyo ang usag-usa. Kaya mo sugot kag sa dili. Kanang bata nga imong giatiman higala kung maigsoon, mupiya ra na sa imuha sa inyohang magtiayon og magpabilin kamo sa usa-usa og ang may tawo ingon dinis pulos Ginoo nga ang lalaki mupiya sa iyang ginikanan og mutipon sa usa ka babae sila mahimo usa, vice versa na. Mao kana higala kung maigsoon na kung aduna na bungas pag minahalay, di na dahil magtinagaray, kahilas-hilas lang. Imbis nagbunga ng inyong pagminahalay, doon na nahilas. At itong una, wala pa. Higala og mga igsoon, at imanunta ang bunga sa atong pagminahalay, bana og asawa, ang atong mga anak. Pero dili na to kalimtan ang resulta, ang hinungdan, nga aduna kay anak, higala ko og mga igsoon. Kay bunga ra na sa inyong pagminahalay. At imanuna kay ato ng anak. Bunga na sa pagminahalay, tamis kay kana.
Pero ayaw kalimti ang pagtiman sa usag-usa, bana ug asawa. Kay musugot kag sa dili, kanang imong anak ikadako mo biya ra na si muha. Sa bana ug asawa, sa ginikanan, higala ko migson. Mubalik mo honeymoon kay kamo na lang duha. Bosa patas. Yatiman nimo ang bunga sa pagminahalay inyong yatimang duha ug atimana usab ninyo ang usa ug usa ug magminahalay ang usa usa. Kay mao man gani na dunay resulta sa pagminahalay nga mao ang mga anak. Mga anak kung daghan pero kung isa ra anak. Mo na dunay anak. Pero igala og mga igsoon. Hinaot nga diin ato ning hinuktukan nga atong atimanon ang atong kapikas kinabuhi bana man o asawa. Kung ikaw naminaw karon asawa, atiman ang imong bana. Higugmaa pag-ayo. Ang pagigugma sa usa ka asawa mao ang magpasakop kung unsay desisyon sa iyang asawa, iyang bana. Submit your husband. O din sa tas husband igala kumingson. Abi niyo igala kumingson, ang responsibilidad sa lalaki ngadto sa iyang asawa, iyang higugmaon pag-ayo ang iyang asawa o ang mga panginahanglan. Kung ang imong asawa nagpagwapa, ayog silos. Kay ka ng pagpagwapa niya para na si muha. Og nindot kayo na, igala ko og mga igsoon, nga nangarte ang imong asawa. Kasi pag kita sa uban niya na, makaingon nga, wow, kagwapo ba na nga bawi? Di, mingon ka nga, ako nang asawa. Mo na igala ko og mga igsoon. No? Higala og mga igsoon, kitang mga bana, atong higugmao ng atong asawa, ingon nga si Kristo na higugma kanato. Kita ang pangasaunon sa Dios ang bot pasabot makig-uban kaniya hangtod sa hangtod. Higala ko migson, gikinahanglan sa usa ka gitawag siya og bana. Nga diin iyang tagdon pag-ayo ang iyang asawa, iyang mahalon og panggaon. Nga dili lang kay sa nangulitaw pa nagpusot-pusot ang I love you. Hinaot nga bisan sa minyo na ug duna na yung mga apo, magpusot-pusot unta palihog ang I love you. I love you there. I love you palangga, good morning. Dili kay kusmod, mata kusmod. Bisa good morning wala, samot na yung I love you. Abi ni Migala kumigson, dili maayo nga ayha pa nato ipakita o isulti ang I love you sa atong asawa, kita mga bana ha, kung gimuskitiruan ng tabla. Di naman nakadungog. Karon nga buhi pa. Vice versa ni bana og asawa. Dili kay minguden nga langahas ako pagsulti ni ini ni model. Nga sa buhi pagkawagi ko bakalitok ni pero karon tuguti ako nga magingon I love you. Uy. Pagmatado. Uday. Wala na lagi muskituruan ng tabla, dili na makadungog sa imong pagpabati sa pagmahal. Karon. O ang imong pag-amuma, pagpangga, usa na kapag mahal. Samot naging patabanag, I love you, dear. I love you palangga. Mao na igalak mingson atong responsibilidad kay si Kristo Jesus. Wala magtanaw kung unsa nga atong kalidad gihigugmata niya pag-ayo. Ngayon pa sa atong ginarecite ganina kay ang Dios nagpasundayag sa labi ang gugma nga niya nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpagamatay alang kanato. Mao man ang adunay gugma kadunay Kristo sa atong kasing-kasing. Ingon sa kanta nga
Kung noon ang naghahari ay galit, ngunit ang kapalit, pag-ibig na nanggagaling kay Jesus. Kanang pag-ibig, giika na sa Dios. Siya ang utor ni ana. Hinaot ni ining gitawag siya uga Hearts Day. Bulan sa Pebrero 14. Dili ta mo sunod atong naghinigugmaay nga naghikog. Wala to'y nada. Dili kita mo sunod sa nahigugma kanato nga sa walay pagtanaw kinsa kita gihigugma kita sa Dios. Nga kung tungod kay gihigugma kita niya, dili sa gusto nga kita mahibanlod sa linaw nga kalayo. Gusto niya nga ikaw ako dito sa iyang gingharian paingon higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga namati karon. No? So salamat sa nagpa-set out. Good morning taga Rapid Slam. Naalis taguluan. So muna higala ko og mga igsoon. So salamat sa Ginoo nga dalaygon gyud ang Ginoo niya na. Nga diin siya nahigugma pag-ayaw ka nato sa walay pagtanaw kinsa kita. Ang iya lang gilantaw nga kita iyang gimahal o gipangga o dili niya gusto nga muadto kita sa linaw nga kalayo. Gidupan niya nga itong mga sala dito sa cross. Nituo ka ba diini higala kumingsoon? Kung nituo ka niini nakatagamtam ka sa gugma sa Dios ug ikaw usa sa pangasawunon sa Dios. Nabuti pasabot higala kumingsoon kuhaon ka sa Dios ug makig-uban kaniya hangtod sa hangtod. Mao na higala kumingsoon ang buti pasabot. Pareha bitaw na higala kumingsoon nga kung uyab pa, di na sila mag-uban sa balay. Permero, ang lalaki mo ato sa babae nga, ato ta, mananautag koan. Mga nindot nga mga lugar. Dito sa Daylayan, Pananglitan. Pero iguli ana, magpulagid na sila, kay muuli ng babae dito sa iyang ginikanan, o ang lalaki, muuli sa iyang ginikanan. Pero sa magminyo na sila, mag-usa na sila mo nang buti pasabot sa Ginoo. Nga kita pakasaunon sa Dios kay iyahan na ta. Kuhaon ta niya og makig-uban hangtod sa hangtod. Mao ka na igala ko og mga igsoon. Gihigugma kita sa Dios sa walay pagtan-aw kinsa kita nga pagklase nga tao. Bisan luyo sa atong pagkadautan. Luyo sa atong pagkamakasasala. Luyo nga dili kita angayan higugmaon kay wa ta magtagad sa iya, pero gihigugma kita sa Dios. Mao masad ang mga bana. Higugmaon nato ang atong asawa. Balag manimaho na nang ihi sa resulta sa atong gugma. Di ba? Sa dalaga pa, hastang humuta. Mao man, kaya ang trabaho na pagpangarte raman ng pag-perfume, pagpahumot. Pero igala og mga igsoon sa diha nga maminyo na. Mausab ng perfume. Ihi nas bata. Resulta sa inyong pagminahalay. Pero higala kung mga igsoon, ayaw yamiri. Kay mao na ingon ana na siya tungod na sa inyong bungas pagminahalay. Kung dili higugmaa siya nga dili kondisyonal. Dili kay higugmaon nimo kay humot kay siya pag dili na humot, nanimaho nang ihi, adi na nimo higugmaon. Muna gitawag siya kondisyonal nga gugma. Take note, ang gugma masinabtanon. So sabto nimo nga nanimaho sing ihi. Ang gugma maluluyon, magkaluoy ka agoy kaluoy ba sa akong asawa na gitawag man siya uga nagka perfume naman sa ihi. Ang gugma maluluyon. Masinabtanon, maluluyon, mapanubsanon, muna ang gugma. Hinaot nga sundon nato ang gugma nga balaanon, ang gugma nga gikan sa Dios. Dili tong gugmang makasarili, munang naghikog ang duha. Dili na buluhaton sa nakatangkon sa gugma nga iya sa Dios. Nga tungod sa gugma magkalipay ka sa labihan, tungod kay ikaw ako nga gigugma. Dadon sa Dios sa iyang gingharian nga gigugma sa Dios.
Kung imo ning tuhuan higala kumigson kay ikaw kako gidupan dito sa cross. Tungod sa labing gugma sa Dios nga ni kanato. Ug mo nagingon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8, kay ang Dios nagpasundayag sa labing gugma niya nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpagamatay alang kanato. Mao na higala kumigson, gikinahanglan nga ato ning tuhuan sa kanasing-kasing. Maangko nimo ang gugma sa Dios. Og tungod niini nga imong gituhuan ang may balita nga si Kristo mo'y magkaluwas kay mao man ang gugma sa Dios. Siliwan ikaw sa Ginoo pagtimilan ikaw iya na sa Dios. Ug mo nang usakas pangasaunon sa Dios dadon kaniya kay naa kailanan pagtimilan nga ikaw iya na sa Dios. Asa mabasa? Makita na itong mabasa kay nalatid kini og napatik sa balaan kasulatan. Higala kumigson. Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Mao man sab sa padungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mga balita. Unsa nang matuod nga mensahe sa mga balita? Kita ba nga makasala gihigog magimahal sa Dios o gipangka. Ug mo nang gitahan niya ang kagalingon dito sa cross para ikaw kako maluwas. Ito o ka ba ni nigala kumigson? Tuhuin is kasing-kasing. Mo ra ni gikinahanglan nato. Mo na gitawag sa man's part. Kay gibuhat na sa Ginoo gitawag sa God's part. Iyan ang gidupa ng atong mga sala. Tuhuan nato ni nigala kumigson. Ato ning dawaton pinagis pagtuo. Sa nadunggan ta ang pulong sa Dios. Nga kita gimahal o gipangga sa Dios. Aron mag-abot kita didto sa gingharian sa Dios. Igala kong mensahe. Ayaw palabi o sunod sa usos kalibutan. Ngayon sa pulong sa Ginoo ayaw ka mo pagpuyon ng kalibutan kundi takna na karon nga mata ka mo. Ayaw ka mo pagpuyon ng kalibutan kundi ipabag-o hinoon sa Ginoo ang inyong hunahuna og salabutan. Aron masayran ninyo unsa ang hingpit nga makapahimuot sa Dios. Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Mao na igala kung igsoon. Usay tamis manggod ug sayon ang paglakaw sa dalan sa dautan. Sayon ang paglakaw. Muna ipabag-o nato sa Ginoo nga atong unang salabutan. Sayon ang paglakaw sa dalan nga namatan. Sayon ang paglakaw sa dalan sa kahilayan. Mao na igala kumigson. Ingon si kanta, mas sayon ang paglakaw sa dalang dautan. Sayon ang paglakaw sa dalan nga namatan. Sayon ang paglakaw sa dalan sa kahilayan. Lisod ang pagsunod sa Ginoo. Muna igala kumigson. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga gapadulong sa kapildihan. Apan sigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa amahan. Hunong napaminaw sa Dios, salig kang Jesus. Muna igala kumigson. Saligan tangi ang gibuhat dito sa krus, kay mahal tag ipangga sa Dios. Ayaw kahadlok kung tamayon kag biyay-biyayon ka. Munang lisod. Sigpit ang dalan padulong sa Dios. Apan ang dalan padulong sa kapildihan sangkad nga wala ingon kay kahuman nimong simba pwede ka bisan asa tanan. Pero diya sa Ginoo daghan mga pagtamay ug mga pagbiay-biay higalag migson. Pero ayaw sapayan. Mo nagsingon ko natong miyagi kay ang pagtamay ug pagbiay-biay wala nakatumba sa kainit nga giandam parak sa tao nga walay pagtagad sa Dios. Kay mahadlok og tamayon ug biay-biayon. Mga talawan ingon sa pulong sa Ginoo isalibay sa linaw nga kalayo kay hadlok magtamayon ug biay-biayon munang dili mo to sa gugma sa Dios. Gimahal kita og gipangga sa Dios sigala kumigson. Og mauna nga ang mga bana dapat may gugma sa iyang asawa pag-ayo. Og bantay ta nga stage, kini nga stage sigala kumigson. Ingon nga ang gitawag siya og nahigugma. Mao na nga mag-aso-aso ang imong pagbati.
sa diha nga nahigugma ka, higala kong maigsoon, nahigugma ka pag-ayo sa imong pagtanaw, sa imuhang kapikas gitawag siya gihigugma. Naka sa stage, babae ug lalaki, kung lalaki, naka sa stage nga ang imong gigugma, murag prinsesa. Di ba? Unya ikaw sad nga babae, naka sa stage nga ang imong pagtanaw sa imong gigugma, prinsipe. So sa ato pa, kamong duha, nasa gitawag sa stage nga prinsipe o prinsesa. Mauna nga kundi nato makita ang atong gihigugma sa usa ka gitawag siya adlaw, mura nag isa ka semana. Muna ingon nga, ayaw kadto kay ulan, bahala nagmagulan. Mapunggan pang baha, ingon pa sa istorya, nung ka ang gugma. O ang itaboy gala kumingson, mauna nga yung stage kay, prinsipe o prinsesa man, ug di makita sa isa ka adlaw, mura nag isa ka semana. Ug di makita og isa ka semana, mura na og isa ka bulan. Ug di makita sa isa ka bulan, mura nag tinuig. Kaya nga naman ang stage is prinsipe o prinsesa, grabe gid kamingaw. Ug sa mga istorya ha, mingon na lang ang papa ug mama, oy, gabiin na kayo. Uli na dong. O digin mo uli, buklaran desto nga. Kay grabe, makaistorya, walay hunong. Grabe yun ang stage kay prinsipe man lagi og prinsesa. Magbalik-balik na lang istorya, dili gid gasuman. Hinaot maunta na, mintin, nga bisan aduna na tay anak. Mga anak, kung daghang mga bata. Ang banag asawa, ingon ana, untang stage kanunay. Apan subo pa malandungon, ang sunod nga stage, bigala kumigson. Muna atong bantayan. Kaysa prinsipe o prinsesa, kung mapandol ang gitawag sa prinsesa, ang prinsipe maingon, ikaw batuha, ikaw gihinungdan, nga napandol ang akong hinigugma, ang akong prinsesa. Di ba? Pero pag ikaduha, igala kumingson, ang stage, kung doon na anak, kung minyo na, hari o reyna na sa panimalay. Nga ako yaari din ako man say prinsesa, ako man say gitawag reyna. Nag-abot na ang mga kinaiyahan. Katong tatong baalag, nanindot pito kayo, itong pirmero pa. O higala og mga igsoon, mo nang grabing inawaya. Pero musamot na gyud og dunay anak. Ang stage nila is iring og iro na. Pagsakit sa anak, usig ang asawa, awang bana. Unya daw be kay di man sad mapakansi ang asawa. Musikmat sa siya. Musikmat biya ng iring. Karwas punta mas ginawa. Munang iring og iro. Pero imo nang i-overcome, igala kumigsoon. Sa magsakit ang imong anak, ikaw bana, ayaw karakarahin ang imong asawa. Kay perting daghanang buluhaton sa balay. Ako di ko ganahan mabilin sa balay. Magsigilag balik-balik at trabaho in town sa asawa. Kada adlaw laba. Muna'y dumdumi gyud bana. Nya kada adlaw magdungag. Buntag udto hapon pa. Busa ikaw ug ako nga bana, igugmao nato pag-ayo ang atong asawa. Usahay dili na ni taon makapang merpyong makapangarti kay grabe ka busy sa gitawag siyag panimalay. Ikaw ba natabangi? Ayaw pag ingon nga buluaton ra na sa asawa. Dinhi sa Brothers Club Incorporated nga diin ako nakaapil, nindutan ko kay kada tigo mag-una gid ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, awit sa pagdayeg ug paghimaya sa Ginoo. Ang among nalimot ko sa iyang ngalan tinuod, ang amohang gitawag siya og presidente. May gugmaon sad sa pulong sa Ginoo. Nya kasagara ang membro mga pastor. Ang among presidente mo dili pastor, pero mura ng pastor kay maay kay siya sa pulong sa Ginoo. Kanhihipi sa Taguluan nga kapulisan, Taguluan, Misamis Oriental. So nag-retire na siya, pero maay kay may gugma sa pulong sa Ginoo.
Ignon lagi siya nga, ayaw na, kuya, tigulang naman kog ka, mo nang balik loob diya si Ginoo. Excuse. Gala kumingson. Sige gid mi pamalandong sa pulong sa Dios. Oga, salamat gid niya na nga grupo ang mahimaya gyud ang Ginoo. So muna igala kumingson balik ta. Ang gitawag siya bana o asawa o ang bana iyag yung responsibilidad ang pagmahal sa iyang asawa. Dumdumo nimo nato nga diin bisan loyo nga excuse. Tugnaw mo kay gamotoran ninyong ubos ng igsoon. Bisan loyo nga diin gitawag sa igala ko og mga igsoon nagkamaho ng taon ng perfume. Nagkapanimaho ng perfume sa ihi. Tungod sa inyong bunga sa inyong pagminahalay. Unya, igala kong igsoon, busy pagid na, mga laba, mga timan sa bata. Gitawag siya uga, maglungag, buntag o tuhapon, nagkamugidlay in town. Dapat kang maluoy ug musabot. Dili kay mangita na inong kaglain kay wa na nanimaho na. Ug di na magkapangarti. Unya tabangi na. Ayo kahadlok nga ignon ka ug manglaba ka. Oy, naglabaha man ka ikaw banab. Tugkan ba kag tutoy dili na. Unya ayaw kahadlok nga ignon kag gitawag siya under dili ka under. Gimahalang nimo na imong asawa. Mong itabangan ni mong laba. Sinabtanay kita. Gani ang mga asawa gatabang na sa trabaho. Kay lisod kayong paliton karon ka panarbaho sad. Niyaon sa may lugar na isulti nimo tugkag totoy o ka tugkag masol. Dili igala kumigson. Vice versa. Magtinabanga ingon nga nagminahalay ang usaw-usa. Mauna ang atong buluaton, bana ug asawa, manang hinigugmaay ang usag-usa. Ug magsinabtanay. Higala ko ug maluoy sa iyang kauban sa kinabuhi. Sanglit nga si Kristo na luoy man kanato igala ko migson. Ug maungay hinungdan nga diin kita imbis padulong sa impierno, padulong na talangit paingon. Otro na ko nito o kabanga imong sala o ang akong sala gidupahan dito sa cross. Dawata kini higala ko migson pinagis pagtuo. Mong hinungdan nga midawat ka, kay mituo ka. Faith is action words. Higala og mga igsoon, dili na siya buhat. Imo nang part, man's part. Human na gibuhati ang iyang pagmahal kanato og mahinungdan nga langit na paingon. Gidupan sa Dios dito sa cross. Kung imo ning tuhuan higala kung igsoon makaangkon kas kinabuhing walay katapusan. Ug ubanon ka sa Dios usakas pangasaunon sa Ginoo. Higala kumigson inaot ning Hearts Day. Ato pa ning tun-an sa sunod kining atong pamalandungan karon. Kay gamay na lang ang atong oras. Ato ning pamalandungan pag-ayo. O hisgutan na din nato sa sunod. Review ta sa bana, then sa asawa. Og sunod dayon ay higala kumigson ato dayong hisgutan ang resulta sa bunga sa pagminahalay, ang ila sang responsibilidad nganhi sa ato nga ingon nga mga ginikanan. Mao na igala kung igsoon. Og salamat sa Ginoo, dalaygon gid Ginoo gamay na lang ang oras. Ihatag natong panahon sa gitawag siya natay 3 minutos sa mensahe sa awit. Mag-pray ta, kagamay na lang oras. Dalaygon og labing kamhanan ng mga Dios. Salamat sa mensahe sa imong pulong. Nga nagahisgot sa gugma. Kay karon ang entero Pilipinas nagsaulog niining adlaw sa gugma.
pansubo lang tungod kay ang gikawaan nilag pattern mao ang gugma ni adtong Romeo ug Juliet nga naghigug. Kami karon Ginoo ga pattern kami sa gugma nga among gipamalandungan nga ikaw nahigugma pag-ayo ka na kay ikaw man ang utol sa gugma. Usa diha kami na malandong nining heart today sa imong gugma nga ni kanamo. Ug hialagway nga ikaw mao ang among gitawag siya ga nahigugma ka na. Salamat kay Ginoo sa imong pagmahal ug pag-amping ka namo. Ug mao nga gi-pattern nga kaming mga bana among higugmaon ang among asawa. Sanglit ikaw man nahigugma ka namo nga imong pangasawunon. O Ginoo dalay gyud ikaw. Himuha Ginoo nga ang imong pulong mosunop sa kaladman sa usa ka kasing-kasing. Nga kadtong walay kasiguruhan kay wala pa nakatagamtam sa imong gugma. Makabaton og kasiguruhan kay ilang maangkon ang imong gugma nga ikaw nagpakamatay. Giduphan nimo ang among mga sala sa walay pagtan-aw kinsa kami nga imong gihigugma. Salamat Ginoo kay imong giduphan ang among mga sala dito sa krus. Ug kami nga nakaangkon sa imong gugma himuha Ginoo nga magtulod ni namo nga more kaming magpalipayon magbadasigon sa pagpangalagad diha kadto Ginoo ug samtang nagapangalagad nga nagapaabot sa imong pagpanaw. Ikaw magapanalangin ug magagamit pagod sa imong ubos nga ulipon sa pagsaysa sa imong pulong. Bahay nining paghigugma sa bana ug asawa. Kung resulta kini nga dunay anak, ug ang responsibilidad usab sa mga anak ngadto sa ilang ginikanan ug ang ginikanan responsibilidad nila ngadto sa ilang mga anak. Ginoo ikaw gyud magapanalangin kanamong tanan. Gitugyan ug giampo o gihangyob salamatan tanan diha lamang kanim Ginoo lamang sa Kristo nga among manuluwas. Amen. Higala ko migsoon kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.